Ako si Norberto Villaseran. Ang akong pagpangita, sukad sa nakatuno ko sa akong pagbuot, ay diri na kami sa dagat ng inabuhi. Ang akong damgo sa mga mananagat diri nga hinaot unta makabaton sila og malaho tayong pangabuhian para sa adlaw-adlaw nilang panginahanglanon sa ilang pamilya. Ako si Sixto Matematiko, usa ka mananagat. Ang akong damgo sa akong pamilya isip usa ka amahan, mawang paghuman sa ilang pag-eskwela, gamit ang akong abot sa pagpanagat, ug isip usa ka amahan. Ako usab silang tudluan sa mga maayong buhat aron sila mahimong sumbanan sa uban. Ako si Charlie Tulingo. Ang akong pangita sama sa pamubo, pangmangsi ug panganduhaw mo na akong pangita karon sa panahon na. Ang akong damgo sa akong palibot mao ang limpyo ug himsog nga kagasangan para sa abundang panginabuhian. The Philippines is among the top 15 nations in global marine fisheries production. Over 1.6 million Filipinos work in fisheries-related occupations. However, fisher folks posted the highest poverty incidence rate at 34%, while facing resource depletion through overfishing and marine degradation. Katong mga training sa PIS Visayas, dako kayo ito katabang diri sa amo sa bilang mananagat. Nagpasalamat kay kami naka-cut-on usab sa mga buhat nga wala na mo mahimo sa una. Nagpasalamat mi atong dako sa PIS Visayas tungod kay ang among mga membro income gyud sila after 1 week. Fish Visayas, or Fostering Inclusive and Sustainable Habitats, is a project implemented by business membership organizations, local government units, and national government agencies, together with AFOS Foundation for Entrepreneurial Development Cooperation in 3 locations in Central Visayas: Bohol, Cebu, and Negros Oriental. The project highlights the active role of chambers of commerce and industry or business membership organizations in providing support for the sustainability of the fisheries and related food value chains. It aims to capacitate the BMOs to provide services that promote sustainable fishing practices and technologies, as well as compliance to sustainable standards in the related food value chains, support TVET and skills development in the sector, and provide market access. These services are geared toward achieving the project's overarching goal of improving the income situation of fisheries-dependent families and MSMEs in the related food value chains. The project aims to reach the goals and objectives through 4 expected results. Result 1, BMO focus. Result 2, sustainable standards and TVET. Result 3, sustainable fishing practices technology. Result 4, market access. The project is actively led by BMOs, namely the Cebu Chamber of Commerce and Industry and its Bantayan Island chapter, the Bohol Chamber of Commerce and Industry, and the Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry. Result 1 is institutionalizing the roles of the BMOs in the provision of services to the fisheries and related food value chains. We assess opportunities and constraints and prioritize key activities we need to contribute to the fulfillment of Project Result 1. We are involved in the Project Advisory Committee together with government partners, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Trade and Industry, and the Department of Science and Technology to share the progress, insights, and plans from the ongoing implementation of fish industry interventions in Bantayan, Bohol, and Negros Oriental.
Result 2 highlights the importance for fisher folks to comply with standards. The partners, particularly the Department of Science and Technology's Technical Advisory and Support Services, plus the CCCI Cebu Food Consultancy Group members with their food safety consultancy and trainings, are vital in achieving this result. In Bantayan, Cebu, various trainings were introduced to the fisher folk to improve their traditional way of drying their fish, integrating food safety standards and practices from fish post-harvest to processing. Isang pa training, bati kay ito kay barato matuhig daw higko ba. Ang sa una, lagom kaya siya. Daghan mo diri nagbuhat diri sa kuan sa amo, nailangaw daghan kay ba. Panginabuhian ko diri sa mga tao danggit kung di na naton sakto pagkuan. Di mo barato. Damo nga mo na kuan nga training kabayan sining pag-process ang danggit, food processing, food safety, standard fish processing, home based processing. Dako kaya mo kalipay sila may gamit mga kain na dito sa isla para makakuha na sila sang sakto nga pamaagi pag kuha sang danggit limpyo. Barato kay tungod sang kinaraan gyapon nga pamaagi ba. Sa una barato da tag 300 ng kilo pero ning ani na 50 ng kilo. Ang akong naimbawan ato pag-training namon ang quality, tagang safety, mag-upod. Importante ni sa among komunidad kay para ang among dried fish mulambo ug makadto pa sa iban nga mga lugar ug nindutan-ahon ug para makapalambo sa among negosyo. Dapat mo-cooperate kita para ang standards ng aton dried fish munindot. Importante ni siya kay parang aton kita mutaas ug safe ang atong consumer. From the improved fish processing in Bantayan, we now explore the training that provided an alternative livelihood to the fisher folks of Negros Oriental. From catching fish, they learned to operate mangrove crab culture with the help of our partner, DA Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. To upskill the fisher folk associations, advanced sustainable technologies and methods were provided, including urban gardening. Daghan ang mga gihimo ang ato ang partners nga mga trainings ang gikandak since 2019. Unsa ilang nakatunan during sa mga trainings nila mo puri ila harong gi-adapt. So far dako gyud kayo ang mga improvements ato ang mga fisher folk sa ato ang lungsod sa iyo. For many years na, kita sa LGU naningkamot og dako nga makahatag ta og mga livelihood projects kay kabalo naman ta karon is na nag-decline sa atong fish catch. So nangita tag mga alternative livelihoods nga other than fishing para ma-ease ang fishing pressure. Nagsugod among training itong 2020, then pag-abot sa August 2021, nag-start na migama sa Pins, pag-abot sa Pizza 20 City, gi-turnover na ang crablets diri namo. Sa 20 ka tuig namo nga gaproteher sa mo ang mangrove, amo na nakita nga diha na mga wild nga mga alimango. So ang among nakasabot mi uban sa among mga membro nga among palambuon pinaagi sa pagculture sa maong alimango. Mintras gahulat mi sa pag-harvest ani amo ang mud crab tungod kay 3 months man ni siya o to 4 months sa harbison, among naplano sa amo ang grupo sa association nga among i-open ang boardwalk nga i-open sa publiko sa tourism aron maka-generate mig income pinaagi sa pagpalit nila og pasaw nga sila mo'y mulalog sa alimango. Ug ingon man ang amo ang open na pud among guardhouse kay para sa safety sa una sa mga katawhan nga mo tanaw ug ingon man sa mga mud crab. Ang project urban gardening and urban agriculture, ang konsepto man sini tabang nga maka-augmenta sa livelihood sang atua mga fisher folks and their families sa 6 coastal barangay sa La Libertad. Kaya ang focus man nato karon sa food security. Tabang man sa mga fisher folks nato in terms of pag-produce na sa ilang mga pagkaon aside sa ilaha livelihood sa fishing. Kita na mismo i-ensure nga may pagkaon kita, particularly during this time nga naa pa kita sa pandemic. Ang among training nga giagian, itudluan kami paggamit sa organikong pamaagi sa pagpananom.
Gitudluan pod kami pag-recycle, gitudluan kami pag-entrepreneurship, gitudluan pod kami og bookkeeping. Ang sa una, dili pa nila adapt ang paggamit sa organiko nga pamaagi. Karon naobserbahan ako nga dako ug kaayo siya gikatabang, especially karon nga naata ning pandemic. Una, na secured ang ilang pagkaon, na pataas po nila ang income nila sa ilang panginabuhian. Ang uban nga mga utanon nga dili na nila makaya para sa ilahang food consumption, gibaligya man nila. Nagpasalamat kaay kog dako gikan gyud na sa kaibotoran sa akong kasing-kasing in behalf sa bugsay mangingisda, barangay officials sa barangay San Jose, na realize kining proyekto ha, na inspired good ang tanang mga panimulay nga naaning mga proyekto na abot sa amo ang barangay. Likewise, in Bohol, the fisherfolk associations were assisted in setting up their mangrove crab culture through training, as well as the development of new products from seaweeds. Nakaagi mig online training sa mangrove crab, hatsiri, nursery o grow out culture. Hantod ganing abot mi ngadto sa Iloilo, site visit mi sa Sipdik. Unya dapay mga technical training mo sa ubay tagbilaran. Daghan mig mga knowledge nga nahibaw-an tungod niini nga mga project. Iyang itudlo na mo ang mga basic niya nga mga pamaagi. Pagpadako hangtod sa pagbaligya. Mami magdahom nga moabot ang panahon nga natagaan mi nila og pan na nasa 70% ang construction sa pan. Another important achievement for Result 2 is Cebu Chamber of Commerce and Industries Assessment, Certification, and Accreditation Services, or ACAS, to support the industry requirements for a competent and skilled workforce. The fish project, Result Area 2, attempts to ensure that the fisher folks and the participants in the fisheries food value chain are able to comply with the standards and that they are certified accordingly. Cebu Chamber of Commerce and Industry is optimistic that the ACAS service, which stands for Assessment, Certification, and Accreditation Service, will extend successfully to the fisheries industry with a painstaking engagement of the industry stakeholders. With the BMOs and fisherfolks cooperating with the LGUs, the Fish Visayas project intensifies the promotion of sustainable fisheries in the focus project areas. Niadtong March 2020 na pasar ang Municipal Water Ordinance nga ma-regulate, maayo paggamit ang coastal resources nga kini siya sustainable bisan pa man ang panginabuhian sa katawhan sa bantayan magpadayon. Kini nga atong mga likas na yaman gikan sa dagat, dili na siya mudaghan kung wala tay santuary. Bisag kanusa unsang panahona, dili gyud siya pwede sudlon. Kung mahitabo man gani nga masud yun sa illegal fishermen, madakpan, naagyon siya penalty. Ang mga illegalista, kaibaw na sila kung sa epekto sila ginabuhat ba. Gani sa personal nilang katuyuan, mga utang, na sa daghang kay mga bata, di na makontrol ba. Wasa nila na ang kaugmaon sila mga bata. Anong musud kay sila na sa santuary, makakugdagan nga, kabaligya ba para dakughalin ang ako'y kamisay ring mga badlungon nga unta ilang naon ba nga di lang kay sara og kinalan og isda ba hasta ilang mga anak tanaw nila ba kay puhon drawing na lang kitanaw sa isda si kay tungod sa mga illegalista ba. Papasalamaton kayo migdako, nakadawat mi og mga uniform gamit para sa seaborne patrol, night vision, flashlight, raincoat, gaygapon, radio ug uban pa. Kami bilang bantayanon, ako, naninguhasag ko na mubalik ang pagkaabunda sa atong kadagatan. Para sa inguna ng higayuna, ang katawhan sa bantayan, mutaas ang ilang panginabuhian.
Bantayan is also determined to improve their municipal solid waste management program to support the regularization of community coastal cleanup. Sa una, ang amon basura, sa amon biyay, may sudlanan lang kami nga usa ka balde din. Adto lang tanan dito mga plastic, madunot, mga utan. Ipundok na siya namon. Then mangita lang kami lugar nga kung hain namon malabay kay wa pa man gid sang tarong nga tapukanan kung hain namon ikadto. Ang purok system gilaunch adtong January 9, 2020 nga maduma nila ang ilang mga tagsa-tagsa ka basura sa matag purok sa barangay. Mas nisamot sila nihatag og pagtagad tungod kay nisod kining atong Fish Visayas nga nihatag sila og 158 ka timbangan para sa matagsa-tagsa ka purok sa wow ka barangay. Adtong Fish Visayas na abot nga mo hatag sila incentive, mas nidamo na ang mga household nga mudulong sa ilang mga basura dito sa amon nga segregated na siya. Ang amon pagkuan sa ilang ang aton pag-segregate sang basura dili ina siya tungod kay may madawat lang kita nga incentives kay ang incentive baya dili siya hangtod sa hangtod. Nakasabot lat ang akon mga purok member nga ang pag-segregate namon sa basura, dili ina siya ikaayo sang iban nga tao, kundi ikaayo ina namon mismo sa mga tao sa akong purok. Mas maangko namon ang limpyo namon nga palibot kag mas malayo kami sa sakit. Nganong waste management malang ang atong istoryahan. Nganong di man nato istoryahan ang pag-reduce sa basura. Mao na nga nahimo ning eco-store. Aron ma-eliminate kanang mga single-use plastic, gitukod kining eco-store nga mubalik kita ni atong naandan sa karaan nga takos-takos na ang atong pagpalit nining mga panakot sa atong adlaw-adlaw nga pagluto. Tanan barangay sa Bantayan, ang 25 ka barangay, mao nay naglabay og basura diri sa CMRF. Ang katong mga plastic, doon na tay pulverizer machine, katong mga bildo, doon na sa tay pulverizer or crusher. Kay isagol po na siya sa paghimo og kanang mga tiles. Doon na sa tay kanang soil enhancer o kanang mga abono nya gibutang nato dito sa vermicompost para na siya pahimo na nga ikuan sa mga tanom. Let's see how Bohol and Negros Oriental intensify the preservation of their marine protected areas with the support of the project. We're so lucky and blessed that we are chosen by Fish Visayas. Right now we have the mangrove crab hatchery and nursery in Barangay Agining, and it helps a lot right now, especially we are in a pandemic. Together with their glass bottom boat, it helps a lot in monitoring our barangay sanctuaries, and it intensify our programs, especially in pacifying illegal activities in our areas. We give our full pledged support in this program, especially in making some ordinances so we can able to protect our environmental laws and we can support the livelihood programs together with Fish Visayas. Kami niagi sad mi og training about sa pagpananom og tungki or bakhaw. Naami 53 hektar nga kabakhawan ni sa among marine protected area. Ang among kapunungan karon involved sa pagprotect nining atong kabakhawan karon. Tungod kay ang mga isda anha mangitlog sa kabakhawan. Mao nga ang kalikupan mag-amping yun sa kabakawan tungod kay mo ni puhunan sa maabot. Nakahuna-huna mi og propose o artificial coral. So among gihimuan o pattern, among gi-simento, gipauga, dayon among gi ngadto na sa dagat. Mga after mga months, lumutan to siya. Kadugayan adto nga mudaghan na ang iyang lumot, daghan na ang isda nga mudapo kay mukaon man to sa lumot. Dayon ang mga makabenepisyo adto
ang amo nga mga membro, ang among mga tao sa barangay sa Salisi, kay mudaghan naman ang isda nga makuha nila o managat na sila. Dako kayo og kalahayan kaysa niadto nga wa pay artificial coral, paagi isda nga moduol sa among nga baybayon. So sa pagkakaron, daghan na kayong moduol nga isda, mga 75% na tungod sa artificial coral. Ang usa sa mga santuaryo din gitawag og kinubkuban maring santuary. Ang ato makita dito, presensya sa atong buhi nga mga buhi laman. Sama sa atong mga isda, mga kabatuan, dako ko kayo kausaban kay numero 1 na well aware na mga tao nga protektado ng ang lugar. Onya ikaduha, dili na gyud mapundo ng mga illegal nga mga mananagat. In Negros Oriental, the operation of fish cages or payaw are now providing better income to the fishing communities. Importante ning mga maglain-lain pud ang ihatag nga livelihood para sa mga fishermen nato, kaya at least dili sila magsalig kag usa ka additional nila nga pamaagi. So nanatay gi-teach na nila nga mga alternative livelihood projects pud nila. One of course is the different kinds of fishing techniques na pud may mayaw nga project nga gitagaan mo og mga materials ang mga fishermen nato para ma-construct sila payaw and then ilang ihulog sa dagat, and then ang reports nila is profitable man gid ang nakita gid nila, daghan sila nakuha gid nga isda tungod ani ato ang programa. Dako jud kay kalainan diin natudloan ang mga bugsay membro o giun sa paghimo ang mga payaw. Sa una ay usa duha ra ka payaw ang naglutaw-lutaw diri sa kadagatan. Dako kayo kalipay ang mga mananagat sa Barangay Martilo. Diin nakabenepisyo sila sa payaw. Kay dito na sila mangisda sa hook-anay o makakuha sila og mga 5 to 10 ka kilo, moabot usahay og 15 ka kilo, magdepende sa panahon, labi na sa current or kanang sa sulog, adlaw o gabi makakuha na sila og ginagmay nga isda, makabaligya o makapalit sila og mga daily needs nila. Ang kagasangan, dako po nagkatabang sa atong mananagat, ilabi na sa akong pamilya, kay kami diha mi nangabuhay sa dagat, tapos makakuha mi, makapa-eskwela mi sa among mga anak. Ang nadawat namang mga training and seminar diri sa among association, mao kini ang paggama sa artificial corals. Atong protektahan ang atong artificial corals kay maoy dakong kapuy-an sa tanang mga isda. So dili like para namo ni, para ni sa next generation sa atong mga umaabot nga mga katawhan or mga bata. Inya pag sila na mapuli na to, nga ilar niya po nilang alimahon ang atong mga corals. The effort of the partners of the project to help the fisher folks will not be complete without linking them to the market. Together with the Department of Trade and Industry, the BMOs contribute to providing the necessary foundation to expand and to improve market opportunities to fisher folks. In the Fish Visayas project, we focused more on the buyer engagement, meaning to say, the only way for a project like this to succeed and to be sustainable is to have a sure buyer. In order to ensure a steady supply of the marine products in the fishery sector, our fisher folks must be trained because some of our buyers are very strict in terms of quality, especially on food safety. Right now, most of our buyers are locals, restaurants, even hotels. But due to the pandemic, we had challenges. But despite that, we continued with our buyer engagement program because we wanted to make sure that our fisher folks will continue to produce the products even amidst a pandemic. At Carlos P. Garcia Municipality, we have mangrove crabs and fish and seaweed products. At Tagbilaran City, we have a tourism component. These two products and services we hope to introduce to the broader market. Hopefully, the positive effects of our project will be sustainable enough to be a viable livelihood for both these communities. Namanggoy panahon nga us-us kay ang presyo sa
kanang gusto usahay pod kanang mga daot kay kung pirmi lang ni sa dagat na panahon nga laoy jud dito nga ngita magpaagi nga unsay among buhaton nga mapadayon among livelihood nga ma-connection pud sa gusto. Ang uban anang ilang mga banaran na trabaho, ang uban wa gyud as in balayra. Ang ilang daily routine mura na gusto nila nga mabag-o, nga makasapi pud sila. Mutong nagkandak ang Visayas og kanang food processing dito sa Ubay. Ano tugsugod adto start ano niya among gipadayon dinhi. Nagkatunan na mo ang paghimo sa seaweed salbaro, seaweed crackers, ug sa seaweed quiz ball. Ay blender na mo itong mga sahog, katong carrots, katong mani, ug katong seaweeds. Mahuba na to siya mo blender mo to siyang i-mix. Nya dayon butar nga na mo harina. Nya mo siya amon to siyang imasa. Kuha na mo sa rolling pin, nya dayon among i-slice para mahimo siya nga ingana siyang forma. Mo na siya kanang seaweed crackers. Kini nga maong produkto nakapahimo og palamo sa among kababayen-an ug sa among ubang nga mga membro karon nga naila na sa among barangay nya sa sunod pa nga mga barangay ug sa uban pa. Nakita namo ang kakugi sa among mga membro. In Bantayan, the LGU and CCCI-BIC are pursuing creative approaches to marketing. One of these is the establishment of the Bantayan Food Street. Ang atong marine resources depleted na. Ang atong agricultural land eroded na. Hain man ta mosugot. Ang pinakadako og economic contribution mao ang merkado. Ang atong public market. Nakita nato nga kinahanglan kita nga isaka nato ang atong standard sa practices nato sa merkado. Bali ang impact sa akon ug sa akon mga kauban about sa training namon, nakatabang gid siya sa amon parte sa food safety namon ug sa amon mga how to face the customer. Sang una didto kami sa Loyo sa wet market ug bawal man didto nga amon pwesto. Budlay sa amon kay permi lang kami pahawaon sang LGU. Bali ang akon nga gibati sang ari na kami diri sa sa pwesto na kami diri ni Mayor. Bali nalipay ako ug ang akon mga kauban nga naplastar kami Mayo. Ang income namon sang una sang dito pa kami sa gawa sa wet market. Hindi siya steady. Lahi diri sang ari na kami diri inang do steady na siya tapos ukisad mutaas pa siya. There are three main activities in Bantayan. One is the fish drying facility. The second is the solid waste management and the regularization of community coastal cleanup. And the third is the marine protected area management. The Bantayan Island Chamber has its full support and commitment to see through the different projects that the Fish Visayas has started, including the local government unit and the fisher folks, that we will be able to achieve the goals that we have started in this project. Nagpasalamat mi sa Fish Visayas project nga mao gyud naghatag diri kanamo og kadasig. Nagpasalamat ko sa Fish Visayas sa pag-educate sa mga tao na sa karon nabagog yung iban. Nakahatag yun og dakong impact ba? Kami dakong pasalamat sa Fish Visayas sa ilang dakong natabang kanamo ug bulawanon paningkamot nila aron kami mauswag sa among panginabuhian.